Yo, wow, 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 wow. Good morning mga guys, oh. Mga buggoy guys, oh. Ah, mong kunaw, nag-upgrade na mong kunaw. Upgrade na mong kuna, ha. Na mama luto mama, oh, luto. Luto mama. Luto siya pumahaw. Oh. Papa bantay bata, oh. Oh, no. Upgrade naman kuna na to. Oh, upgrade naman kuna, oh. Oh, itago. Tago. Ah, among kuna guys, upgrade na. Subog ati among kuna sa sod, madadas gawas. Paibog yung truck, oh. Gubaon na ba na yung truck? Oh, nagbugha, oh. Kuyaw kayo dagbugha, oh. Kuyaw kayo dagbugha kay tuhod. Tuhod ang gibugha kay hait in tuhod. Hait pa sa sundang tuhod. Ha. Hait pa sa sundang ang tuhod. Sige kaon. Kada lihok-lihok kaon. Babay ko. Lakaw na, babay na siya. Day. Tudlo. Mau na guys. Amay buntag din niya diha. Kuan lang niya to ah. Kanang video ra ni ba oh. Upgrade among una guys. Hasta among sundang upgrade. Kaya among kuna mana ni niya ang sundang tuhod. Ano siya? Upgraded na ta kay karon. Apir. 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 Apir ba? Apir. Apir papa. Sige na. Tago ng kadiha oy. Tago akong bugay. Apir. Apir ba? Di. So kalau bato na 5 na lang, babay na lang oh. Ano kuryente. Ay kuryente, bye. So palihog og subscribe diha guys og mga guys og follow sa tuang Facebook. So daghang salamat og maayong buntag. Bata. So bantay bata.